sala di mo sa? Lakpon ako kay nakasala. Ano sala? Ha? Si sala din mo. Nakasala ko kay gipatay akong asawa. Ayo, may buntag. Ano kailang liano diri, ma'am? Yes sir na. Kansyo? Pansyo liano. Ay, lolo. Ay, nangita rin mo na. Ano na sir? Ano na ito yung siya, ha? Dito ta, sir, murag, para magdungog ta. Ha? Kansyo? Oo, kansyo. Wala may edad ni Maro, sir? 78. 78? Oo. Membro baka senior, no? Ha? Senior? Oo. Dugay na sige kag dawat sa senior? Nagagiro akong mga bunyong ng tangang utililis. Oo. Para na ito kayo kitchen na pagkamayo. Nag-hirap rin. So, na may protocol magkakaroon, sir, kanang kinahanglan lang i-swab lagi. Ha? Ang mga member para marinyo pa inyong kuan. Swab ang Member. Member sa senior. isang man eh. Swab test. Swab O test. mo na ikuan sa karon sa senior para Naasang pasol. dire lang, sir. O dire lang pa i-cut off ang gud imong kuan sa senior matagbulan. Oo. Nya, pangalan nimo ni? Dire mo gipanig ug gikamig bansalan. Nami dire karon para mo to ikuan kinahanglan man kang iungod sa kan to. Si Lolo ba? Ano din na sir? So, Swab test yun na. Swab Kay- test kay makasang. Kat iyang kuan ma'am kung dili nami karon mayuon ang swab test. COVID-19. COVID-19. Bitaw na matarong no. COVID-21. Yeah, sir. Ay, renew. Renew para marinyo, sir. Renew na lang na lo. Marinyo siya pero kinahanglan i-swab ka. Dili, isang mo. Nara si ma'am uban tayo agrigos. Kaya naman tayo center po diya. Kung dito na lang sa pansalan ay mag-swab test. Kinahanglan karon sir kay ban mo taguma sugod na punta sa bulan. Karon magi kaila end of the month mangguta. Sala di mo sa? Lakpon ako kay nakasala. Ano sala? Ha? Si sala din mo. Nakasala ko kay gipatay akong asawa. Patay yung mga asawa sir. Asa ba asawa ni mo diay? Renew ang Renewal sir, ma'am sa ilang senior. senior. Swab test daw. Kinahanglan mo muna kung karon kinahanglan Sa bato si Sabi ko na swab test yung naay diferensya. Ikat ang kon. o ikat din sir. Renew. Iswap. Na kuan kan bustira na pugka. Wala pa na sikando Ano na sa mo stiran si ano ni? First dose, second. dose. Na unsa man booster po ta? Mag-booster po ta. Dalo ni siya karon birthday ra man niya. Birthday ni Aaron? Birthday ni mo sir? Boy, okay ra ni siya. Kani? Ana, na may maintenance sir? Kani ako pa mo, kani maintenance kani akong Bayang bata. na imitin na ko kanang shade banyawan kapsul. Yeah, maintenance sir. Herbal magidi ay. Unsa ikaw sir, unsa maintenance mo sir? Kuan sa bitik. Ani bitik ka? Puro na baksinan ka? Mo man. Booster wala pa. Wala pa. Kasi okay sa mo, sabay mo ni sir. Dagol na ba mo sa munisipyo? Di mo mapabusta. Man. Mas lukas ko suman. Napusasan ko sir. Pwede diri ta masakay sir. Diri ta sakay. Yato lang ka na magbalik pod. Ya pwede excuse lang ako sir. Di ba sir kay last magud karon sir? Dili man ni niya yung senior da kung dili siya pa. Last magkaroon sa bulan. Umam masugod na pod. Iya sa inang pay hugaw kay po. Niya nagilisa daw. Ila siya. Ikaw nay. Aba na sa nanay? Ay la ay pa yun sa. Sir, okay na sir. Dali raman ta. ID. Oo na dami yung ID. Na birthday pa yun ni sir. Lagi na. One eternity later. Kompleto ka. Lang ka na booster ni. So, booster na to sir. Diyan lang ta. Diyan. Yato lang ka na magbalik. Ha? Dali raman. Practice ka ba? Balik ako na mga ibaw doon. Oo. Practice. Okay, balik na tayo sir. Yato ka na magbalik. Sakay sa likod. Abri sa sir. Kay gamo ni sir. Sakit loy kay
Wala na. Ah. So, lingkod ka diya. Ana. Prang-prang din na. So, sir, mayong buntag. O, happy 78th. 78th birthday. Nailet ka? Uban rapot. Magpaila-ila dahil sir ako dahil si MM and kani si Abby. We are from AMD Los Flower Shop. So nami diri karon para makiselebrate sa imo ang birthday. Pinaagi aning sorpresa. Kabalo ka kinsay gahatag ani? Kinsa man paminaw naghatag nimo ani? Hatag ni Gusto. Dragon daw. Tanawid siya. Huwag pangalan? Tanawid siya. Kinsa naghatag nimo ana? Kinsay paminaw nimo? Kinsa man paminaw nimo gahatag? Ako nga kong friend. Friend nimo? Asa man ang friend? Klaro kayo. Imuhan ko ala kay ka-chatmate. Basiguyab nimo, sir. Nakit mo na ni. Ah! Asa man na siya karon? Asa man na siya ron? Hindi ato dili kay di amang Sana all. So na siya yung mensahe, sir, pero usan ako basahon kantahan sa kanamong happy birthday. Kanta ta. Yeah, kanta ta. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Okay, make a wish, sir, and blow your candle. Oh, i-blow mo candle. Yay! Happy birthday! nakapadro rin ato. Karidad! Karidad ato. Karidad! Karidad kung ako nagkuhan ni. So, nasa yung message, sir. Ha? Nasa yung mensahe. Wait lang, maliit ako. Di ako nag-iisa, kayo'y kasama ko. Dayo, hari ka, ba't sila pamagitan? Basa, sisipin. So, na sila, sir. Happy birthday, Lo. Isa lang ako ang wish nimo nga unta tagaan pa kag daghang kusog o makauban pa kanamo og taas na tuig. Katulitan, mga kasulitan. We love you so much, Lolo, from Terrence and Tyra. Ano ka luis mga anak? Ako bitiugaw. Saan sa mga anak diri, sir? Dagan na sila. Dagan. So, birthday wish ni mo kay sir? Akong wish akong papa nga tagaan po ta siya daghan nga katuigan ug pabuton og 100 years kay para makadawat siya 100,000. Ah. Mao na akong wish niya maabot na siya 100,000. 100 years. Next. So, ang naprang. Dito ka ba? Wish na wish. Birthday wish ni mo kay sir? Ako na yung wish ni Papa siyang daw-tawhan, 78th birthday niya. Ang Diyos maghatag pag lugang kusog, kabaskog sa matag adlaw o mapadayunon sa pagpangalaga sa buhay ng Diyos. Manamag wish ni manang ako maabot siya ng 100 years. So ako bagampo nga katuyang wish ni manang 100 years nga mag-granted katubangan sa Ginoo. Okay. Okay, next daw. Hoy, Inda! Daghan na sila go. Pawish na ko pa na tagaan pa kag dugang katuigan sa itong buhi nga Diyos o daghan pa nautata nga maabot pa kag 100 years. Thank you. Wala pa? Ikaw maantay na, pinagang kayo na sila, 20 po. Ligan. Pila mo ka buo? 11. Ay, Ikaw na 11. lang, sir. Ha? O, ikaw na lang, para di ka maugmaan. Ano sa may mensahe ni mo sa imong pamilya, labi natin mong mga apo na Akong nagpa-surprise. pasalamat sa Ginoo nga akong mga anak nga nakatampong sa kong birthday na
Padaan ko nila mga regalo. Pasalamat sila, kung pasalamat sila sa mga gayon. Muari sila. Kapay pa ng hatag regalo. Kastiyo. Kapaday pahabol si Kiyo. Sa nagpa-prank. Sa nagpa-prank. Lahilang magpa-prank. Iwis ko ang bayaw. Ano siya, daghang tuigan siya kinabuhi. I-extend pa yung kinabuhi sa daghang tuigan. Dahil siya kalag sa palikod. Lawas, harang magpadayon siya sa pangalagan. Ore ako pa sa buong bayaw. Okay. Kapag Mana? pinako siya, kinamurang laki. Laki daw. Ano nila pinakamanghod nila? 11 kabuong Wish ako sa akong amahan, yung tatagaan siya gundil, lawadlaw, ngayong lawas, o gaan pa siya sa Ginoo, tapos siya kinabuhi, makaupan pa naman siya dugay. Wala lang. Okay, so sa yang po. Sa imong apo, sir, sa misahin mo sa imong mga apo. Kaya naman yung mga po nga katagal nilang mayroong panglawas. Wala rin makatapong sa katuligan nga beto. Ayaw ba kayo? Ito lang? Ito lang? Ako sorry. Wala na. Wala na ka maaptan daw kwan. Yan sir, nag-request na sila, magsayaw daw ka. Musayo pa daw. Sayaw ni. Musayo daw. Budots daw, budots. Budots sir. Wala na, walang ka. Isa pa. Budots sir. Ano Ala. Ligon pa kayo? Iyak ka, ayaw ba? Apel to, ma'am. Mga anak, mga anak. Sige sir, padayon sir. Nukad pa, nukad pa. Uso na podron ang mga sorpresa ug sa social media mi patok na makaselebrar bisag na ay pandemya kini mi viral ug daghang nakatawa sa bisan unsa man nga okasyon andam sila nga moaksyon. Ang Digos Flower Shop lang doon la serbisyong sulit way